Okay, mayong buntag sa tanan. So, daghan ta karon. So, kinsa may first time? Karon pa gyud. Palihog kog isa. Kamot. Aron mahibaw-an nato o kinsay balik-balik o kinsay bag-o gyud. So, mas daghan ang bag-o kaysa may balik. No. So, labi na sa mga bag-o, before nako ipasabot ang akong topic nga how the devils attack. So, ato lang atong sabton una no, o ato untang mahibaw-an kung unsa di ay ang katuyuan kining exorcism and deliverance office sa atong diocese. No, kay daghang moare dire nga ang ilang pagtan-aw namo mura mig albularyo. Mao nang di mo tunong og oras sa tanang oras sa seminar, di na mo tambong og seminar kay ang iya ra yung gipangita, gusto ra gyud silang magpatambaw. Nag-abot gani sa ubos mangutana unsa orasa mo abot ag pare doy. Lamtag unsa pud orasa manambaw ang pare doy. Kuwang nang gamay ba unsa ka orasa manayhop. No ana. Mao na no nga daghang mga tao nga gani ka na mosakay kog series na uban mga moingon og asa man ka mohunong madam adto ko sa Valencia asa dapit sa Valencia anang kang Father Darwin bitaw ingon po konduktor kanang albularyo nga pare stilan no mo na nga ato jud ning sabton unsa din ning exorcism and deliverance ministry diba sa giingon na ni Edison gani ha bro Edison dunay duha ka klase nga sakit natural illness o preternatural. Unsa man ning natural illness, ang imong sakit dunay natural nga hinungdan. Ug sumala sa Biblia diha sa Sirach 38:1, ang mga sakit nga natural kinahanglan iadto og doktor. Kay ug masakit diha, di ta duha ra atong duolon, doktor ug pare. Mao na nga ang imong sakit natural makita na mo nga girayuma ka, makita na mo nga diabetes, high blood, adto mo sa inyong doktor. Mga uban kay wa man mawag yapon ang sakit sa liog bata-bata ra man gupod ni Darwin gaampo no giwiris-wiris ra no nang wa ko mauli ang magmaulian kang wa man ka mayawa ngato ni iklaro ha unsa di ay ning kini nga opisinahan kini nga office nga inyong giare mauni ang opisinahan sa tong diocese dang panan sa mga tao nga giatake sa yawa. Mo nga dili de tinuod nga tanang sakit ayuhon direct di man ospital. Mo no nga ato ning iklaro kay aron basin ba og masukon mo na mo kay muuli kang gakiang gihapon. Mo na nga kami dire makita gani namo nga natural ang sakit amo nang i-recommend og doktor o di ba tambagan po na namo i-change imong lifestyle. Katulad nga brad, wa man mo epekto ag tambal nga gihatag sa doktor nga gibertigo manguba nga lipong-lipong ba wa man mo epekto pagpangutana pa tigkatog lagi pug ka. Yung nga di lagi pud matog sakto ug ganang oras ba no mauna unsa pag epekto sa tambal nga di man ka matog. No taga call center nga dire bertigo kuno. Ginano nga wa na jud koy mahimo ana kanang brad kay wa koy gahom nga balhinon ang adlaw sa gabi Abi niyo usahay gud masakit kita ra may nakaingon. Kay ano ang Ginoo nagama siyag balao dunay order and regularity ang Ginoo. Dunay oras nga mumata ka, dunay oras nga mamahaw ka. Ituyo na sa Ginoo nga inang orasa gutumon ka kaon kag pamahaw. Nay oras ting paniudto, oras ting panihapon, anang gabi bation kag kakapoy. Kung gub-on nimo ang balaod sa kinaiyahan nga ginama sa Ginoo, ayaw pasanginli ang Ginoo nganong naulipon kag sakit. Kay ikaw gaguba sa iyang balaod. No, usahay di ay kita ang nakaingon para nang wa kuno mo epekto ag losartan. Usaon man pagbabaan ng imong high blood nga kusog man ka mamista. Kusog pasok ka mo tagay o kanang tanduay mo sigarilyo pasok ka ikaw pasoy pinakasaputong tao sa tibok kalibutan mo baba dahil ng imong high blood ana. Wa man kay disiplina. No mo na no ato ning iklaro nga dire sa opisina i-balance yun nato dili ni kaingon nga pareha sa mga albularyo nga bisag klarong natural ang sakit taihop ditso dili naatay limitation. No kinsa man tong angay i-deliverance katong mga tao nga nay preternatural illness. So meaning naa siya sakit nga way findings doktor o mismo ang doktor galibog ug unsay iyang sakit. O di ba daghang mga panghitabo siyang kinabuhi nga wa siya kasabot og unsay hinungdan nganong naingana ang dagan siyang kinabuhi. Mo na akong i-explain rong taod-taod. So mo to no nga
Ang trabaho din ni Father Darwin isip exorcist, ang exorcism nga prayer pag ampo na siya nga mapalayas ang yawa nga nasa imong lawas nga naghatag og sakit. Karon, kung wa ka mayawa kinsa may palayason? Brad, gusto jud ko brad nga si Father Darwin joy mangunay na og ampo. Kinahanglang nayawaan ka. Mao jud nay requirements. Kay ngano may nayuban ba, Brad, mubuar man maura to, Brad, maura to nga prayer, Brad. Ang magtas-on wa man ka mayawa Mo na to ni klaro ha kay daghan jud kayong sayop nga panghuna-huna ba. Pasalamate ang Ginoo nga wa ka mayawa Dili kay mangandoy pakag maura to, Brad. Ang magamitan kag exorcism prayer nga wa man ka masudlay og yawa. O gusto kag exorcism prayer ang gamiton yun katong taas nga pagampo nga mabot og duha ka oras kinahanglang nayawaan ka una. Okay? Okay baron. Kay moangay man mong si Padre so mangunay ninyo og hikap. Mao na no nga naatay katikisem dire kay aron makarealize ang tagsa-tagsa nga ang muhatag og kaayuhan ang Ginoo dili ang pare. So kana dayang mga tao nga ang pare re gipunteng nakaanag idolatre. Diyos na. Imong giisip nga Diyos ang pare. Mo na nga, moingon na gani ka nga mas epektibo ang blessing sa bahay ni Father Darwin kaysa among pare, anak nakasa na ka. Kay ang gahom di ay gihatag na ni Kristo sa mga kaparian sikat man na or dili. Sa ato pa di ay kini si Padre popular lang siya. Pero wala magpasabot nga siya ra epektibo. Kay kami, daghan naman may naasisan nga mga pare nga exorcist, effective silang tanan. Tungod sa gahom ni Kristo, gipiyal sa simbahan. No nga, og mamili mo, ayaw na mo ka, ari og balin siya, magpa-blessing, ramog tubig, magpa-blessing, ramog asin. Duol mo sa inyong pare. Lahi, manggod si Father Darwin, kay lami si Jag inampuan ba na, mura. Magduda na jud mi aron. No? Lahi na jud ron. Hayabin ninyo, naay mga kaso na mo dire naman po'y mga bae laging muangay lagi pud sa pare kay gwapo man pud ning atong pare lagi. Pero abi ninyo kamong mga babae nga gabiga-biga sa pare iyan as yawa. Nahimuot ang yawa ana. Nay usa sa among mga kaso gigbugal-bugalan sa yawa ag katong iyang kuyog. Ginanag, hoy, ning angay kang Darwin. Ning angay kang Darwin. Pero titong agik-ik sa yawa kay iyang kuyog nahibaw-an man sang ning angay sa pare. So kini di ang mga kamong mga ningay pare karon pagbantay mo kay duol man mo unsa kay og di mo mutuo amo mo ipaduo tong poses kay ibulgar mo no. Sa ato pa malipay ang mga yawa kung ang usa ka babay muangay pare. Temptasyon man na. Mo na no nga gusto mo di ko muuli og California brad og di ko mahilaman ni Father Darwin unsa may ipahilam dayang exclusive man. Ato ron ning iklaro kay daghan nagimig mga na-encounter dire nga maunang di ayuhon sa Ginoo kay wa sa proper disposition. Mo to giingon ni Edison ganiha. Karon ari na ta, unsaon na to pag-ila nga kining dagan sa tong kinabuhi, yawa ang nagpaluyo. Unsaon na to pag-ila? Dunay ang atake sa yawa duha ni ka klase, ordinary og extraordinary. Ang ordinary attack of the devil gitawag siya ordinary tungod kay kitang tanan nakasinati. Unsa man temptation. So, ang tentasyon di ay, atake na sa yawa, invitation to sin. So, dili sala ang tentasyon. O gitintal ka, wa pa ka makasa. Kay giimbitar man ka pagpakasa. Ana ra ka makasa kung musanong ka sa imbitasyon. Sama nga, ana ra ka mabusog kung musanong ka sa imbitasyon kaon. O di ka mo ato, di ka kakaon. Parehara na. Nganong ang yawa, interesado imbitaron ang tao nga makasala. Kay nasayod ang yawa nga ang sala, dunay mga daotang mga epekto. Kung makasa kag venial sin, maunay mo pabugnaw sa imong paghigugma sa Dios, mo pabugnaw sa imong pagtuo, ug maunay mag-andam sa imong kaugalingon nga makasa kag mortal sin. Mao bitaw na nga kanin bitaw ginagmay-gagmay sa kung dili ka mosimba, dili ka tig-ampo, mao na nga daghan kag mga punishment, mao na mga daghan kag mga problemang bugat-bugat kana siya gitawag na siya temporal punishment sa imong sa kay makasa day ta duhay epekto ana guilt mansa sa kalag ikaduha nagtangag nagpunishment
Kung makasa kag mortal sin, nagtangag na siya eternal punishment. Dunay way katapusang silot nga tangag ana. Ug mamatay ka na sa state of mortal sin, maimpyerno ka. Kay naman kay siluton nga way katapusan. Kinahanglan imo ng bayran. Mao unsa may makahuli pa ng sakramento sa kumpisal. Oo nga na ka sa state of mortal sin, di ka makumpisal kay direct to God nimo, ay direct to hell sukana. No kanang mga tao nga direct to God, timan ni kamatay ninyo, mahinumdum ra mo na ho. Direct to hell man din ang atong prinsipyo. No, wala man tamo sabod ani oy, litso naman tani adto ka sa kiliran sa imong amahan. No, mao na nga karon arita. Kining mortal sin, ang iyag yung effect is daghan. Una, mahukas ang sanctifying grace nga nasa tong kalag. Unya kana nga grasya mao na nakapahimo na tong anak sa Dios. Ug ang salang mortal di ay mao na ang pagtalikod sa presensya sa Dios. Ang hulagway ana sa Biblia kadto bitong the prodigal son, bata ang atong manghod igsoon, buhi pang amahan na ngayo nagbahen. Nabay nga na ninyo din he? Nga pitok-pitok pa ninyo ginikanan na ngayo namugbahen. Naa na sa Biblia ni ba na ngayog bahen, giwaldas ang kwarta. Kung sa tungod sa iyang pagwaldas, nakasinati siya kalisod. Ang pangutana, nganong nasinati man sa maong anak ang tumang kalisod sa kinabuhi, ang tubag kay mibiya siya sa balay sa iyang amahan. Sa sama nga paagi ang usa ka tawo nga nasa estado sa salang mortal, ayaw kwestiona ang Ginoo, ayaw katinga nganong napuno ka og kasakit. Naglibog na kasi mong kinabuhi kay mibiya ka sa tuburan sa grasya nga mao ang Dios. Mao na no? Nibawang yawa na. O lain pa nga epekto sa sala, Hebreo 3:13, mutiga ang imong kasing-kasing. Mao na ang yawa, maningkamot siya nga ang tanang tao maulipon sa sala, kay nasayod siya nga ang tao gani maulipon na sa sala, maglisod ang tao pagbiya sa maong sala. Mao na'y rason, kanang mga way kasal, o imo ng awhagong pagpakasal, awayon jud ka ana. Kanang mga palahubog, badlunga, awayon ka ana. Mga sugaro, masuko na, dili na sila makabiya, maglisod na sila pagbiya sa ilang bisyo, mugmaunang dapita nga ning daog na ang yawa sa ilang kinabuhi. So mo na tuyo sa yawa, nganong tintalon ang tao, aron mahagbong ka nining sala nga gabalik-balik, kay nasayod siya nga og maulipon na ka sa sala, maglisod na ka pagbiya. Ug mamatay ka nga na sa maong sitwasyon, ihagbong ka sa iyang gingharian. Mao na iyang tuyo. Gusto sa yawa nga makaambit ang tao sa kahimtang niya nga kasakit nga way katapusan. Mao na tuyo sa yawa. Karon, naay gitawag og extraordinary demonic attack. Ang extraordinary demonic attack, dili tanang tao nakasinati, pero daghan. Una, doon ay gitawag og demonic infestation. Ang demonic infestation, ang atake sa yawa, naas mga lugar. No, ang batod pa sa atong manual nga ang infestation di ay ang extraordinary demonic activity na nakasentro diha sa balay, sa mga lugar o sa mga butang sa kinaiyahan. So kana ding giingon nato nga mga tiawan nga dapit, infestation ang term ana. So ang infestation duha na ka klase nga manifestation. Dunay kitog hunted ug kaduha dormancy. So kinsa man ning mga espiritu nga naas mga punuan sa kahoy, kinsa man ning mga espiritu nga nasa mga abandonadong building, nga ato ra ba ning gituuhan nga mga engkantong itom ug engkantong puti. Arita sa panglantaw sa simbahan. Usa sa mga church fathers si Saint Athanasius nigingon, demons occupying springs or rivers or trees or stones cheated men by deceptive appearance. So mga demonyo na nakaokupar diha sa mga busay, mga suba, mga kahoy, mga bato, mga butang sa kinayahan ug naglimbong sa katawhan. Mao din na nga sa Catholic spirituality, sa Catholic nga sa demonology, ang panglantaw sa simbahan walay engkantong itom ug walay engkantong puti. Kinsa man na sila, mga sinilhig na sila nga mga anghel sa Ginoo, mga fallen angels, is demons. Mao din na nga og mulabay kag baliti, kung moingon ka kay tiawan ng balitia, tabi migo, labay ko, giamigo hinuon nimong demonyo. Maligo kumigo, tabi migo, maligo ko, giamigo hinuon. Unsa karon mo question ka sa Ginoo, nganong gingani man kuno mo Ginoo? Anang magdi ka mayngon ana nga naamang kay amigong panuway. Na nakuha ninyong punto,
Kana palang daan, ahon yung idirekta, bahalag lain mong tinanawan, kay mao man sunay kamatuuran. Daghan nato ignorante sa kamatuuran. Ug tungod sa pagka-ignorante sa tao, daghan ang nalaglag. Mo na sa Usias 4:6, nangalaglag ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo. Sa ato paday ang yawa, makakita siyang ignorante ang tao, mo take advantage siya. Mura na siya mangingilad ba, tanaw ganin nga taga-bukid ni mato kag syudad, aki ilaron yo ka, mas scam yo ka. O kinsa man tong mangilad mailad katong mga way hanaw. Itong lingi-lingi nga usa man ning mga building nga makakita mga bugoy ito makakita kini ignorante gyud ni. Ilad gyud ni ron. Hurot yun ang kwarta nimo. Ingana ang yawa. So, infestation. Doon ay gitawag og haunted places. Kaning haunted, makaingon ta nga haunted ang isa ka lugar. Number 1 nga sign is lot of sighting. Katong mga tao nga mo claim nga na sila nakita sa area, kita sila agta, kapre, madre kunong galakaw nga wayo, may ana, lot of sighting, daghang nakaingon nga na sila nakita. Gani nay at punuan sa akasya, katong mga open ang third eye, dili akasya ang ilang makita, kun dili building o dili ba ka dako nga tindahan. O mo nang moingon to nga tindahag engkanto. O na nga amiguhon nimo tong engkanto kay dato do ning tagiya ani kay tindahan man. Migo namang demonyo. Mo na no nga lain pa mga cases na mo nga ilang giabandonado ang ilang giabandona ang ilang balay, ilang gibaligya ang balay ug yuta kay infested. Manglihok ang mga furniture kanang mga lingkuranan, malamisa molihok nga way tao. Ang ilang mga appliances mo kalit ra nagtingog nga way tao. Mga electric fan ko mo tuyok ra wag isaksak nga mo on and off ang suga, ilang banyo na maligo way tao, tuktok mo bawas pug tuktok. Ngayon na ba? So manglihok na ng mga butang, haunted na. Mo ni gitawag og mga haunted house. Mo bitaw nga ayaw mo kumpiyansa og mo palit mo balay og yuta nga barato pagkabaligya. Kay basin unya nanay pakapin yawa mao din ang barato. I-check yun na nimo kinsay tag-iya. Unsay kinaiya sa tag-iya kay basin unya og gibaligya na ang tag-iya drug lord, infested yun ang area. Mo ang mga balay nga ang gapuyo anang balaya sa una mga drug lord na anang gigamit og drugs diya sa area, mga immoral nga binuhatan sama sa pakighilawas o nangabit. Mao na nga nay naghikog sa area, nay mga violence or mga immoralities sa maong area, automatic infested ang balay. Mao din ay mga mupalit ka ana, mupuyo ka ana nga building, mupuyo ka ana nga apartment, magsugod gyud ang imong harassment. Dagan may kaso dire nagsugod ning akong sakit brad sa dihang mipuyo ko ana nga apartment. Infested ang mao nga area. No, mao na example. Na dunay gitawag og dormancy, kanang dormancy, ang mga yawa dili magpakita, dili magparamdam. Kamag dormant, murarag natuog ba? Pero naa sila. Unsa maghuwat ra nagmabikil. Mabitaw nga naay mga cases, mga estudyante sa eskwelahan na possess kay gipuungan kuno nila ang kahoy sa akasya. Sa humagpuong sa sanga, gipangatake ng mga bata nga ingon daw mass hysteria. Abi ninyo walay termino nga mass hysteria sa psychology. Mabitaw na maglibog ta ning mga doktora nganong mong gigamit man lang ning termino nga mass hysteria nga sila mismo nahibaw nga wala man gyud na mo exist nga termino. Naay hysteria, po dili mas hysteria. No, di man sila makadawat daging nga lagi demonic possession. So mo na ang nahitabo nganong ning atake man to. Moadto din kag albularyo, mayong albularyo nasuko ning namudo aning akasya kay injon giguba ang ilang kusina. Nganong naamay sila kusina nga na mangaon ba din ng demonyo. Nga moingon po nga nakatunob kag plato ug kanto nganong naman sila plato. Nakapatay kag anak ug kanto naligsan nimo anak sa kanto namatay nganong mamatay man ning mga espiritu nga pure spirit man sila no usara na kalimbong yun na siya mo nagiingon ni Saint Athanasius this kanang cheating men by deceptive appearance nang limbong yun sila sa tao mo na ang mga demonyo di ay nas kinaiyahan, naghuwat na sila mabikil. Og mabikil sila, atakihon ang tao. Kay nahibaw sila nga, labi na kitang mga Pilipino, og naay mga harassment, moduol tag albularyo. Unsay buhaton sa albularyo, mudiman og baboy nga 40 kilos, kinahanglang way gisi ang dunggan. No, mo to ihalad dito. Way asin-asin. Patampuhon ng mga estudyante og itlog, gabi sayang manok, kay ihalad atong punuan sa balite, agi og pagpuypoy, propitiation sa kasuko sa damage ko no kay nakadamage sa ato pagisimba na nimong yawa
Usa may giingon diha sa 1 Corinto 10:20, ang tanan nga mga halad nga gihimo sa paganong halaran, gihalad ngadto sa mga yawa og dili sa Dios. Kinsay gihalaran? Mga yawa. Mao na kung ang inyong balay inyo nang gipaduguan, nay ritual gikan sa albularyo ana, ayaw katinga, bisag obispo ang ning blessing ana, infested ang maong balay kay imo na nang gihalad sa yawa. Bisag giblisingan nagpare, moingon ang mga yawa, kami nakauna. Imo man gipaduguan. Nakuha ninyong punto? O ana, kana importante jud mo makasabot ta aning kana kay aron ma-aware ta unya ato ning mahunong ning mga practices. Dunay gitawag og demonic obsession. Ang demonic obsession includes compulsion that affects the imagination and the mind which are blasphemous and suicidal in nature. So kana di ang tawo nga naka-experience og demonic obsession, negative kanunay ang iyang hunahuna. Negative kanunay iyang pagbati. Compulsion, compulsive negative thought. Ito, marabag kanunay dyan mo tuliut-ut sa iyang hunahuna nga kanang naay negative. Usa ka asawa, naadyoy mo diktar niya kanunay siyang hunahuna magbalik-balik nga patya imong mga anak, patya na imong bana, sunugan inyong bay, paghikog, inighuman. Mo na example. Na kana pong mga asawa nga mokalit rag kasuko wa bikla, mga bana mokalit rag kasuko wa way hinungdan. Iduol ninyo duha ra inyong duulon ana, psychiatrist o exorcist. Kay duha ra jud na wa nay sakit sa utok, nayawaan jud na. Ngano man ang mokalit magpamunaw og termos mo man hilabte. Kay bana rin yung buko og buna gipuspusan og termos sa asawa, gatan na sila TV. Wa siya kahibaw og unsay ijang sa nayawaan man ijang asawa. No naman negative mo kalitrak ka negative pagbati kanunay. So mao bitaw na nga dunay mga tao nga dili ka pasaylo. Mao ni explanation nganong dunay mga tao nga nagdumot. Ibutan ta na kay kontra 10 years ago. Gaaway mo aning imong silingan na po nakatuoy ang milabay. Pero hangtod karon labas pa sa imong panumduman ang hitabo. Kay ang yawa na aning kapyot sa imong memory, maong kanunay ka mahinumdom sa tanang kumpletong detalye sa tanan niyang gisulti o gibuhat. Mao na ang napo katuig nga milabay murag ganihang buntag ra na nahitabo. Kanunay to mahinumduman nimo sa imong labas kanunay sa imong memory o kanunay pong mapukaw ang imong emotion unya kanunay pod magduwa sa imong imagination ang nawong sa imong kontra. Mao nga tanang klase sa tungo imo nang nabuhat, matigbak paunta, mahagbog sanggutan, tanan. Unsa nasakit magijang silingan kontra ni siya, ay salamat nasakit mamatay paunta madyo bitog matiwas na. Unsa kay nabuhi pa jung kanahan unsa may bertod ani. Oh anak ka. Mo na example sa demonic obsession. Mao din ang nay mga tao nga maglisod sila pagpasaylo, maglisod sila paghikalimot kanagong mga gibuwagag uyab nga hangtod karon wa pa ka move on, demonic obsession na siya. No ngano wa man ka makalimot kay gatimo-timo man mo. Na kay soul ties. Mo bitaw nga dili jo ka pwede untang mobilangkad og dili imong asawa, di imong bana. Unsa kay kani mga batanon kay timo-timo bakuya kay aron di mapas mo. Nga mura. Unsa maghikog ra ba og kuan mao na example na siya. Suicidal thought, blasphemous thought. Unsa man ang blasphemous? Kanang kanunay ka gikumbinser ka sa imong unahuna nga way Ginoo, di ka pinangga sa Ginoo, gibiyaan na ka sa Ginoo, di ka angayan mo sangpit sa Ginoo. That is blasphemous thought. Lain pa kining compulsive nature of habitual sin. Kining dili nakakapugong sa imong bisyo. Maluya kag di ka kapamakak. Di kompleto imong adlaw, di ko kapamuwang. Di kompleto imong adlaw, di ka katagay. Maluja kag di ka dimdim og tanduay. So ingon ana, example na siya sa demonic obsession. Lain, doon gitawag og demonic oppression. Ang demonic oppression, sa giingon dire, oppression can affect one's health, emotional and psychological well-being, spiritual life, relationship, and works. These areas of one's life deteriorate with no apparent cause. With regard to physical and mental deterioration, if it is caused by an evil spirit, medical science would find difficulty in diagnosing the case. So, ang usa ka tao di ay, for example, mura kag buang tanawon kay nakay diferensya sa utok. Na masakiton kay tanawon imong lawas. Pero yato na doktor why finding. Why finding maglisod og diagnose ang doktor. O di ba dili mo tuo sa tambal ang imong sakit.
Pero napoy mga natural illness nga incurable. Sampai sa AIDS, na ubang mga klase sa cancer nga dili na gyud maayo anay kaayuhan, kamatuoran gyud na. Pero dili po na nato ipasangil sa yawa kay dili tanang cancer iya sa yawa. Daghan mga cancer natural ra gyud na siya. Labi nagkusog ka mo lamoy og pills na cancer gazud ka na kadugayan. No, sunod, ang gingon dere, ang oppression kuno can affect one's health. So kanang health, kanang physical oppression ari tao na. Daghang mga kaso dere tiyan, unya way findings doktor. Unya pag deliverance pa magsukag lansang. Magsuka og buhi nga uhipan, magsuka og kanang mga buhi nga mananap nay mga od nga manggawas siyang mga panit or mga dagom baka nga mga hagbong siyang liog during sa prayer. Kana dayang mga barang kulam kining gitawag na tog buyag o lumay, kana siya nga klase sa mga kanang mga palatay gipanghiluan kuno, demonic oppression ang term ana. Kasagaran nato og masakit away finding matog miriko, matog albularyo. Ag albularyo sad nga ahentes panuway. Muingon to, tagnaon. Oy, gibinuangan man ka ning imong gikuan man ka unsa man ka doy nga gigam man ka og buhing tawo. Gigunitan magkagbuhing tao. Kinsa mo po, binuang no, manong. Imo ra ning silingan ra nimo. Kaila ka to ka. Ikaw kay na makaibikil mong silingan. Awan hilain. Na? Wan hilain. Unsa mo ingon po tong albularyo? Giunay magkas imong isuon. Kini gyud si Manong. Wan hilain si Manong jud eh. Nasina rin ho. O ana, di ba? Gisabong ang inyong relasyon. So mao na mga igsoon, nga kami dire og nagani gipang barang, nagani gipang lumay na ay mga klaro gyud kayong giharas sa yawa, dili namo paminawon kinsay ga barang. Di na importante para namo man. Kinsay ga barang, giunsa pagbarang, kanusa baranga, dili na importante. Kung tinuod man kang gibarang, ang pangutana nga angay nimong tubagon, nganong nadutlan kag barang. Kay nadutlan kag barang, pasabot, wala ka sa estado sa grasya, naa ka sa estado sa salang mortal. Kung makita sa yawa, nga kining tawhana, wa sa estado sa grasya, makasud siya. Kay kanang mga nayawaan, wa man yun na sa state of grace. Ug naamang gani, mga santos nga nasa state of grace nga, giposes sa yawa, kana pagtugot sa Ginoo aron modugang ang ilang kasantos, mutagsara na kayo. Kasagaran jong mayawaan tungod sa sala. Mono ngano man tong na usa ka negosyante na manggugoy kaatbang sa negosyo brad unsa taga-sikihur man siya brad. Nasina na ho kay gisuyop na ho gijang customer. Taga-sikihur mo gibarang ko brad. Nay taga-sikihor din he karon paliw kog tuybo. Luoy mong mga taga-sikihor. Kay ugnay barangon dire sa Bohol kamoy pasanginlan. No man ay ato di ba? Mamasangil dayon ta. Pero wa nimo makita ang apan nganong nadutlan kag barang. Kato lang laki, wa nay masud nga short o pantalon kay ag itlog na ingon nagbuungon kadako. Nganong mang ning dako mang iyang itlog way findings doktor. Naa siya uyab gisaaran ngayang pakaslan wa da juna. Okay raon ta giuyab ra, gitilawan pod. Di mao nang ning dako og itlog na ingog lato-lato. O, kinsa man ang sayop. Mao na nga kanadi ang demonic oppression, kanadi ang mga buyag, mga lumay, madutlan lang ka ana kung wa ka sa estado sa grasya. Wa kay klarong relasyon sa Ginoo. Nganayon naputol ang imong relasyon sa Ginoo. Next, kining gitawag og emotional and psychological well-being. Nay isa ka bata, isa ka batan-on nga feel niya wa siya when higugma niya wa kunoy nakasabot niya murag why nagtagad siyang panginahanglan pero feel niya ang tibok kalibutan kontra niya pero in reality ang iyang pamilya gibuhat ng tanan nga sabton siya tanang gusto niya ihatag na gani tanan kung sa makaya muna-munang pangga sa ginikanan pero wa na niya mapil pag deliverance pa dili possess oppress ang mao nga batan-on. So kanada yung mga tao nga makaingon siya guway naglove niya bisag gihigugma siya siyang ginikanan peligro na. Kay posible nga na demonyo ana nga nagmanipulate sa iyang emotion. Lain pa relationship. No, sa imong relationship gubot mo kanunay. Mailhan nato nga ang isa ka pamilya is under demonic attack, wa na gani maghari ang gugma, kalinaw ug panaghiusa sa inyong pagpuyo. Ang kagubot na, ang sige nag-away mo yung naghari, ang mga pamalikas na, pagnilabayay na mugbaho sa imong asawa o bana, no, mga wanay harmony ang iyong pamilya, naghari ang bisyo kaysa Pangginoo,
Labisan pag sige mo grosaryo, pero sige po grosaryo, sige po sinipatay, animal, agbuang, natog, agbuang, magimaya, kamariyan, unja raman juga, o, di ba? Asa man dapita ang kasya sa Ginoo. So, mo na example, relationship, na mga tao nga, gidi malas sa love life, tungod ka na blockage, no? Kagahapon na ko na encounter, nga, grabe ang dimalas yang kinabuhi. Tanawon nimo gwapa nga babay, naay kanang potential ba. Pero naglisod siya pagpangita sa iyang trabaho, financial problem, halos tanan lagi nga naimurag na blockage wa siya kapahimo sa blessing sa Ginoo. Mo to nga dito na mo nasakpan nga gaduwa man the spirit of the glass sa elementary pa. Di mo to nakasugod sa iyang harassment. No, mga ngana. Unya, kini pong financial problem. Sa man financial problem? Kana bang kamong duha magtiayon puro mo na trabaho, dagko mo sweldo pero murag wa mo iabot. Mura mo nagsawod og sudlanan, o tubig sa sudlanan nga buslot. Mo nay kana definition sa uban. Unya, naay gasunod-sunod ang dimalas yung pagpuyo. Bag-o pa ka na sakit, naana po yung sakop sa pwedeng na sakit, naay na crash, naay na priso, naana po imong kuha na matay. Kanay nga na bitaw nga sunod-sunod, bag-o pa ka na crash na pod. No, buhi pagkasog uwat sa unang samad, nabdugangan na puglain. Ito na bang tao nga gisunod-sunod sa dimalas kinabuhi, demonic oppression. Da, ang yawa di ay, bumbahan kadaghang pagsulay, kay nahibaw siya nga imong pasanginlan ang Ginoo. Ingana kamal dito ang yawa. Tanan niya, makita niya nga naipultahan nga kasudlan diha sa imong kinabuhi, musod siya, atakihon ka nga wa ka kahibaw kinsay ning atake nimo ug sa katapusan ang imong pasanginlan ang Ginoo. Mao nagwa kay kasal, wa kay bunyag, wa kay kumpirma, wa kay simba-simba, ayaw pasanginli ang Ginoo nganong gubot ang imong kinabuhi. Nganong nagkamang-kamang ka sa kalisod, unsaon man paghatag sa Ginoo o panalangin nimong mingbiya man kaniya. Nakuha ninyong punto? O, lain ta. Kining demonic possession. Ang demonic possession, sanib. Basta masaniban na gani ang tao, possession is a state wherein demons take full control of the body, not the soul of a person. So, kontrolon sa yawa ang lawas sa tao, pero dili ang kalag. Mao na nga siya'y makontrol sa lawas, ang panimuot sa tao, mura ra nagnatog, na blackout ang iyang consciousness, unya, mas manipa, musturya, gani ang mga tao nga possess, kung babay, laki na mo gawas nga tingog, usahay. Napoy uban, dili mo utro ang tingog, pero usahay na upat ka tingog, magdungan o gawas. Uban, mulutaw, magsukag lansang, magsuka og mga mananap, mo na sign sa demonic possession. Unsa, kung nasiya sa state of crisis, wild na kayo, gani, makatagna ang yawa sa imong mga sa. Mo biton mga pare, mahadlok. Di ko matubang anak kay misal ibulgar atong sa no na din mga tinaguan ng mga pareha kay ngano man ning mahadlok man. No? No nara ba live ra no bahala mo mga pareha mo sugo bung namoy tinaguan diha. Ikumpisal na ninyo o gusto manggani mo nga makaatubang mo nga namoy confident matubang nga matake siyawa. Kay dili jud ka kapalaya sa yawa kung kauban mo siyawa. Mo bitaw nga kamo og magdeliverance mo sa inyong bay pangumpisal mo na. O inyong gipaduguan ng inyong bay, pangumpisal mo na ayaw mo pag-deliverance, nga wa mo kakumpisal. Kaya nga nung mulayas man ang yawa nga kauban man mo. Magpalahubog kang dako, ga-deliverance ka, mo ingon ang yawa, kauban ta, gadama-dama lamang ka. Mauna no nga, importante gyud kayo nga magsunod ta sa kabubuton sa Ginoo. Mao na sikreto na to. Nganong nadutlan ta sa atake sa yawa, kay wa na ta mutuman sa kabubuton sa Ginoo. Mao gyud na. Ang usa ka tawo nga magbuho og ijang kaugalingong prinsipyo, magbuho og ijang kaugalingong agianan, dili na subay sa kabubuton sa Ginoo, imog yung anihon ang imong gitanom. No gina. So ang usa ka tawo nga possessed di ay kung mahuwasan na siya, wala siya mahinumduman bisan usa sa tanang panghitabo. Mao din ang naikaso dire, kara si mana mapriso kay manggukod og sundang magwild, inigabot sa prisuhan mahuwasan naman, wa siya kahinumdum nga nanghasi siya. Motong gideliverat ni Padre, possess ang maong batanon. Dapat ito'y taga Carmen, gitagag librito, yung inahan, itong mga librito, laging mga nilatin, ija, manggikit-kit, ija, manggikaon. Motong, sukad ato murad nabuang, mag-wild na. Pag deliverance pa, possess ang maong tao.
So ang usa ka tawo nga makahimo og krimen nga siya kahibaw sa iyang gibuhat na poses ng tawhana. Sama atong usa ka bana nga og mahubog na, di ba nay mga banang palahubog nga inig kahubog wa na ka mawa sa kaugalingon, gisumbag ag bungbong, nabuhog bungbong. Pag humag sumbag, natuog, murag way na hitabo. Pag mata pa, murara jud way na hitabo, nangutana pag nganong nabuho ag bungbong. Naposes ng banaha. Mo na example sa demonic possession. Once gani nga kusgan kayong isa ka tao, pinaka-wild unya, wa siya kaybaw siyang gibuhat. So naadyoy laing entertaining sod niya. Kay kung unconscious gani ang usa ka tao, once gani nga mapawong ang imong panimuot, ma-shutdown pod ang imong lawas. Pero nganong ang imong panimuot ramay na shutdown, ang imong lawas wa man ma-shutdown, meaning nay laing ning control sa imong lawas. So mo nang yawa, mo ni demonic possession. Ito nasabtan, arita, unsay mga rason nganong maka-enter ang yawa sa atong kinabuhi. Number 1, occult contamination. May kag-occult contamination, daghan na to katoliko lang sangan, wa sa buhat, dili sa kasing-kasing. Kung sa may giingon dire, daghan kayong mga katoliko, pero pagano pagpanghuna-huna. Sa may giingon Kolosas 2:8, busa matnguni nga dili kamo matunto kumalipat sa mga tawhanong kaalam gikan sa pagtulunan kabilin-bilin sa mga tao o gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili di ay gikan ni Kristo. So dili ta padawaton og mga pagtulunan kabilin-bilin sa mga katigulangan o sa mga tao nga dili gikan ni Kristo. Ug naay mamatay naay hayaon adyaw kaligo kay maot. Adyaw panilhig kay naay gihaya. O gusto ka nga maligo ato sa laing bahay. Ano, di ba? Mao na ito pagtuo. Lang ano man pod manang, basta, way mawa og mutuo. O, mao man na ito pagtulunan. Mao na nga, og di ka maligo, kay na gihaya, wa na mo bijel. Nanimaho pa mong mga buhi kaysa namatay. Maadyo pa nang gihaya, da kay baho pang formalin. Ag ikaw na, nanimaho na kang bakag. No, mao na no nga, daghang patuo. Itong gipanghisgutan ni Brad Argyo ganiha sa first na speaker, kadtong tanan maotoy mga occult practices. Mingong kag occult, hidden power, which is not comes from God. Tinago, nagbaton kag tinago nga gahom nga dili iya sa Ginoo. Nakabaton kag kaayuhan nga dili gikan sa Ginoo. Mao ni no, kung gahapon lang, sakit kuno ijang tiyan, sakit ijang likod, naman goy mo are dire, kay na ilang ubo, perti ng dugaya ng ilang ubo, way ayo-ayo. Unsa, wa mo epektos tambal. Pagpangutana pa, nakasuway ba mo nga nagpahilot mo manghihilot nga mo tayhop? Ay kasuway, brad, kanuna brad, amaw na nakaingon. Kay na-consecrate ang imong lawa sa panuway. Tuyoon man na sa manghihilot nga, hiloton ka, maayo ka, sunod buwan, masakit na po ka, mo balik ka. O asuhon ka sa mo na sa income. No, nga naman ang taktika siyawa. No, mga ahintes siyawa, lain pa. Once gani nganing hubag ng imong tiil sa una, nakita kay butoy nga way buthanan, getog doktor way finding, imong patambawan sa banggitang albularyo. Naayo gyud. Karon nakautang ka og kaayuhan gikan sa demonyo nga mo'y abyan sa albularyo. Moabot ang panahon, makabaton kag mga sakit-sakit nga dili na maayos tambal. Mao na mga rason. Unsa may buhaton na mo na brad, ikumpisal. Ikumpisal dito na ho brad nga dugay naman to. Mo justify pag yun. Ikumpisal kaysa na. No mo nga kay wa ka mosalig sa kabubuton sa Ginoo. Abi ninyo daghan may mga cases dire nga kining one good confession is powerful than 1,000 exorcism. No, na yung mga tao dire nga nasakit sila, giatake siyawa, pero tungod kay tinud-anay ang ilang pagkumpisal, pag hinulsol sa sala, gikumpisal nila, ang kumpisal paigo na, wa na sila gi-deliverance, wa na sila gi-exorcise. So, ingana kadako ang gugma sa Ginoo sa usa ka taong tinud-anay nga naghinulsol. Daghan po may mga kaso nga wa pod masulbad, wa pod mauli kay way paghinulsol. Nagahig ba? Alam mo man po nga humok po. So, ana. Maunay ko ana. Occult contamination. Na ngano man brad nga akong lulo raman tong albularyo nganong naapil man may og kaharasbat nga wa man may mosunod niya wa may ning dawat sa abilidad. Igani, kung ako albularyo na ako'y abyan nga daw tang espiritu na may kasabutan or kontrata. Pinirmahan pa gani sa dugo na usahay na ay blood pack. Mo na pinakalisod ka ng blood pack gyud, blood compact ba. Ang tabuan sabutan, hatagan ko sa yawa sa gahom nga akong gikinahanglan,
sa kondisyon nga iyahon ang akong kalag ug ang tanan akong kaliwat iyahon. Inig kamatay sa imong lulo nga albularyo, kadtong iyang abyan nga espiritu magpabilin to sa pamilya. Magpamilin to siya ug siya maoy maggalgal sa pamilya, siya maoy maghatod sa pamilya nga kining mga kaliwatana dili maka-establish og tinud-anay nga relasyon sa Ginoo. Mo ng mga pamilyang mga kawatan, mga uwagan, mga palahubog, mga way kasal, mga way bunjag, so pakiro sa simbahan na malhin og laing reliyon, mao nay mahitabo. Mao nay dagan ana kay katong yawa nga kontrata man to mo tuyo sa yawa nga ihagbong ka sa daghang pagpakasasala kay aron matuman ang kasabutan nga maimpirno mong tanan sama sa imong lulong nga practice og gahom nga pagpanambal, pagpamarang. Ibaligya niya yang kag. Karon, kung dunay usa sa inyong pamilya, dunay usa sa mga kaliwat nga mosulod pagkamadre o pagkapare, harason na sa yawa sud sa seminaryo o sa kumbento. Mao nay rason daghang madre na yawaan. Kay dili mo sugot ang mga yawa nga gikasabot sa katigulangan nga maguba ang kontrata kay amo mo tanan. Kinahanglan walay usa nga mabalik sa Ginoo kay amo mo tanan. Tanawa tong uban nga mga palahubog, giatakip to sa yawa, di na naatakihon sa yawa. Mo atakihon pa man nga og mamatay na surbol man ang iya. Nga man ay paghinulsol. Pero katong maningkamot nga mopusunod sa kabuton sa Ginoo, atakihon na niya. Mong matinga ka, sukad ka nagkatikista, sukad ka nagliminister, ning samot kadaghan ang imong problema. That is demonic harassment. No? Muna way laing makabugkag ana ang sakramento ug ang exorcism sa simbahan. Mao ra na makaputol sa kanang kasabutan sa imong katigulangan. Next, kining third eye. Daghang mga tao nga nagtuo sila nga ang third eye usa ka gift, but it is not. Once kani nga open ang imong third eye, naa kay direct communication sa kalibutan sa mga daotang espiritu. Unya kining mga daotang espiritu kay deceiving man kaya sila, manglimbong man Mao din ning daghang albularyo nagnanambal ang ilang patron kuno si San Antonio, San Vicente, Santo Niño kay nagpakita ang yawa nila sa bayhon sa usa ka santos. Mon naggamag kapilya. Napoy mga albularyo nga nahibaw sila nga ang ilang abyan yawa. Are dire, ikaw brad ba, albularyo, ning surrender siya. Ngano man mo mga albularyo nga, kung manambaw mo, ang inyong gamiton, mga imahin man sa mga santos, ang gama pa mo kapilya, na pamisaan po ninyong pare, mo indoors po mo parosaryuhon, pasimbahon ng mga tao. Nganong inyong man, mangilad man mo nga, nahibaw man mong iyas yawa ng inyong gahom. Ang tubag sa albularyo, kung ang larawan ni Satanas mo'y among ibutang sa altar, kinsay magpatambaw. Magpatambaw ka mo? Dili, gyud. Mao nang mogamit sila imahin sa mga santos paglimbong sa mga tao. Pagtan-awan po Santo Niño, patambaw ka kay iyas Ginoo ni. So ana, shot ka. So third eye, kanang third eye ma-open ang imong third eye, maka-communicate na kag espiritu. You know, daghan may mga kaso dire nga tungod sa third eye kaning kung psychic abilities na ni siya level. Doon ay uban di makakita pero makasense, makafeel sila. Ug musod sila sa area, mapil nila nga naa joy nagpuyo nga lain sa area. O di ba naay madungog? Makadungog og mga tingog na kuno mao bitaw na uban nga ning hunghung kuno niya ang Ginoo ning nadungog kuno niyang tingog sa Ginoo nga mao ni mensahe magama ta kapilya na manambaw na tingog ra to psychic abilities na dili Ginoo nga dungog demonyo. Sunod vision kanang makakita gyud. No kanang mga tawo nga makita kapre agta engkanto kag sa namatay. No yan ang kanunay ka magdamgog patay o di ba magdamgo ka kanunay jag imong damgo sa imong damgo matinuod. Nawa kay nahimo, o yan na bitaw, mo na mga signs sa psychic abilities. Karon, dunay tulo ka paagi nganong ma-open ang third eye. Number 1 is inherited. Kaliwat man kag albularyo, kadtong imong abyan sa imong lolo nga espiritu, mauputoy magpakita nimo. No nga nay tendency o kaliwat kag albularyo, mangita tong espirituha kinsay mga huyang, katong mga luura, mga hilumon, mo to birahan. Ngo to, makita ka. No, na mga open ng third eye. Mo na kasagaran ana. Unya, lain pa sa gawas sa inherited kanang by consecration. Daghan may mga kaso na possess ang maong batan-on kay ang yawa gipanag-iya na siya sa yawa bisag naa pa siya sa sud sa tiyan siyang inahan. Ang example ane, katong isa ka bae nga di lagi bisag unsaon nila bilan sila ka tuig ipon siyang bana wa manganak kay unsa to kanang nabali ag matres kanang motong gipahilot kay aron mahiluna ang matres. Da katong manghihilot albularyo man to. So ang iyang matres na consecrate sa power sa manghihilot. Na consecrate sa yawa. First consecration. Karon
Kay nahiluna naman nabuntes. Pagkabuntes kay mura maglain og mura magkatakon kuno yang bata, mura dipikwan gihilot na pod. Hilot kay aron pang pakapit kuno. Unsa naagi po yung mga ritual nga gihimo, ikaduhang consecration. Ikatulo pagkatao sa bata, imo mang gihabakan. Imong gihabakan anang naay mga pulseras na puwa, itong puwa, kanang naay mga murag unlan bitaw nga puwa nga imong iperible. O haplas-haplasan ni muglana gikan sa albularyo ng bata ug mabuyagan palinaan tong buhok sa buyagan o di ba kanang naay tuthuan laway puwera buyag consecration ang term ana. Pagdako sa bata ug mag-birthday ang dugo sa manok ni birthday ikuro sa agtang consecration mo nang ma-open ang third eye. Duha ra ni epekto ana, either ma-open ang third eye o makasinati siya demonic oppression. Grabe nga mga dimalas o kasakit sa kinabuhi. No na matinga ka, imong anak ngano maning rebelde maning bata ka tungod lisod jud kag sabot sa kinaiya. Ang nasakyan man nagyawa. Mao na yung mga tubag sa mga pungutana ngano man mao na. Ang yawa ning penetrate na sa imong kinabuhi nga wa ka kahibaw. No, sunod kanang usage. Man kag usage, kanunay nimo gigamit imong third eye. Sukad sa imong pagkabata, open imong third eye, proud po ka nga na kay third eye. Gihimo na kang konsultant sa imong silingan, tan-awa kuno na imong kwarto, nabay na muso mare. Tan-aw po ka naa mare, itom. Oh. No, yan na. Kana pong magduwa og spirit of the glass, spirit of the coins. Charlie challenge. Daghan mig mga kaso pag elementary nila na duwag spirit of the glass. Karon nga na 30 anyos o na minyo na diha pa sila na possess. Kuyog raman ton lang yawa. Lain pa mga batanon pagbantay mo. Daghan mig mga kaso diri sa opisina na possess ang mga batanon tungod sa Mobile Legend nga duwa kanang ML. Unsaon na to pag ila brad nga ahong bata nasudlan nagyawa brad nanay yawa ning tapkapyot sa iyang kinabuhi. Dunay tulo ka sign sa mga kusog magduwag ML din he, naay tulo ka sign nga angay bantayan. O kanang mga addict sa social media kanang mga TikTok, dunay tulo ka sign ana nga nakasud ng yawa. Number 1, mautro ang batasan. Mautro na ganin ang batasan sa imong anak. Di na nagyan na musugot-sugoon, muhinay ang data, ma-depress na gani na, barguhag cellphone, maghikog na gani na, kana. Certain na kaya na nga sign nga ning kapyot ng yawa sa imong anak. Ikaduha, mautro batasan. Ikaduha, mas sensitive. Dali ra kayo maka-feel sa presensya sa mga espiritu or ma-open ang third eye. Ikatulo, ma-possess. Maugi mo to, waman lagi kumayawa brad, paghuwat, padung na na. No mo na angay na tong bantayan. Third eye. Sunod, trauma. Daghan may mga tao, mga pasyente po dire, mga kaso, nga tungod kay naghambin sila og pagdumot, katubi tong nay mga traumatic nga experience nga wa ma-process, attraction na siya sa daotang espiritu. Kasagaran god mga bata, nganong matrauma sila o na sila negative emotion, unresolved negative emotion, kay dunay mga ginikanan nga insensitive sa ilang mga anak. Dunay tulo ka nga angay ihatag sa ginikanan sa mga anak. Una is affection. Ikaw ginikanan, nakahatag ba kag affection o pagbati sa imong anak? Mailhan man kanang ginikanan bitaw nga patakar ukab ng baba, wa siya makabaw nga nakasakitan iyang bata, timaan nga wa ka kaila sa imong bata. Kay wa man ka makabantay nga nasakitan siya sa imong gisulti. Insensitive man ka. Mo to no, affection. Ikaduha, attention. Dagang ginikanan, wa kahatag og saktong attention sa mga bata. Busy sa trabaho. Mo bitaw na nga hong asawa, wa na ho pa-playas DepEd. Anars private nga naman. Kay agari ka sa DepEd, usahay, kuhaon sa gobyerno ang oras sa pamilya, ang trabaho na ning consume sa imong tibok kinabuhi. Iyasa man ang dako kag sweldo, wa na kay panahon sa pamilya. Silutan ka sa Ginoo, ana. Manon di man kasilutan nga imong primary vocation is your family. Daghang mga pamilya naguba tungod sa trabaho. Ang trabaho para sa atong kaayuhan, ayaw himo ang rason ang trabaho nga mabungkag ang imong relasyon sa pamilya. No? Attention. Sunod, appreciation. Daghang mga ginikanan, maayo laman mo kwinta og kanang naay sa gani balik-balikon tong sa pero gamay ang achievement sa bata, wag yun ma-appreciate. Kusog laman ta manghimantay sa sayop, pero sa achievement, wag yun.
Unya, kining acceptance. Dawata, kung sa'y kaya sa imong anak. Di kay imong i-compare. Nga nung bulok man kanak, nga bright man ko. Manong wa man ka muliwat sa imong ate. Nga nung wa man ka maunor, dako ra ba kagbawon, dako pa jud kagkaon. O see? Makakos na siya emotional, unresolved negative emotion. Daghan may mga kaso tungod anak nga kinaiyas ginikanan. Labi na ning mga amahan nga kusog mamalikas. Kanang imong pagkahimalikas, paigo na nga makasod ang yawa sa imong pamilya. O, kana siya. Next, nga, trauma no, sunod is sinful lifestyle. Daghan may kaso dire sa opisina nga ugwa mayawa di magpakasal. Nay uban di makasal, kay puro nay kabilinggan o nay kabilinggan ng isa minyo daan. Napoy uban, nagtuo sila nga ang kasal sa sibil o ang kasal sa simbahan maura. Mao na nga, kampante kayong musimba mo kalawat pa pero kasal ra sa sibil. Abi ninyo, usa sa among mga kaso, nakasod ang yawa, usa gingon sa yawa, nakasod mi aning lawasa, kay sige siya kalawat, why kumpisal. Importante, senior citizen na ka, imong last kumpisal, atong pagkasal nimo, gadawat na kagpensyon sa senior citizen, og musimba ka, munganga ka, mukalawat ka, mirise, ang mayawaan. Mano man, kay wala, dili jud maayo nga mukalawat ka sa lawas ni Kristo, nga wa ka sa estado sa grasya. Kumpisal. Libre man ang kumpisal. No, dili man tao. Pilosopo man ko puta. No, amo kumpisal man ko pare, nga makasasaan po ng pare. Mo man na atong pilosopi nga wa ta mo mga pilosopo nga wa mo pilosopi. Mo to no, lain pa kining ug wa magpakasal. Wa mayawa di magpakasal. Unya kay di man mulayas ang yawa. Di kitabangan na mo ni Father Darwin nga makasal kay ang yang rason nga wa magpakasal kay wa pa kunoy kwarta, way baboy. Garbo man gud na. Kay abi ninyo ayaw jud mo ka kuan, ayaw himo ang rason nga di mo magpakasal kay way kwarta, way baboy. Hinumdumi ninyo nga kanang inyong mga silingan nga inyong gihubog o gibusog, libakon ra gyapon mo ana. Mao na nga anong mag-agad man mo sa dungog sa inyong silingan. Kanong kabuton man nimo ang langit ug di makabuot. Mao na nga, nayawaan man. Kitabangan nga makasal. Nakasal man lagi. Way kwarta, way baboy. Kinahanglan pa dayang mayawaan. Mao na daghan kayo. Isa ka patanon, isa ka bata nga 9 months. Naposes siya, 9 months nga bata, naposes siya kay iyang mama o papa way kasal ug ang maong bata way bunyag. Human nagpakasal ang ginikanan, nagbunyagan ang bata, naulian ang bata. Taga-Sagbayan, na-possess kay way kumpirma. Taga-Mabo, aning sa Valencia ra, na-possess kay wa pa ka first communion. 15 anyos na, why first communion? Katungdanan sa ginikanan, dili lang ang pagpakaon o pagpaedukar sa mga anak. Apil ang pag-edukar sa Kristohanong pagtulunan, panaad na sa kasal. Mga ikaupat na pangutana sa pare na during sa kasal, dawaton ba ninyo ang mga anak nga ihatag sa Dios kaninyo ug amumahon sa Kristohanong pagtulunan? Oo, padre. Wa gani ka katudlo bisag pagpanguros na laman. Tuman naman ka pangaser o swertres. No, silutan Ginoo. No tabo, human nakakumpisal ang maong bata naka first communion na huwasan. No, mao na mga kaso na modere sa office. Nga lain pa, usa sa mga lisod na mong sulbaron nga kaso kining mga bayot og tumboy. Kay naay mga bayot nga bisag halata na kadtong nayawaan, mga tumboy nga halata na kayong nayawaan nga react nagtaman, dili man nila kayang i-give up ang ilang ka-live-in nga parehas nilang budget, parehas nilang laki. Mao na nga mas gipili na lang yawa kaysa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Pero abi ninyo, kining atong mga igsuon nga mga homosexual, mga bayot og tumboy, kung magkinabuhi ni sila subay sa kabubuton sa Ginoo, dako sila gante nga mapaabot sa langit, itandi sa mga bayot o sa dili tumboy og bayot. Grabe man na nila nga sufferings. Nga dili ko na latoyon nga muangay kag laki, pero kung imo lang yung sundon ang kabubuton sa Ginoo, dili lang gyud nako ni buhaton kaysa mamatay silang santos. Tako kay sila gante. Kana unta mo ilang i-focus, dili kay ang lipstick. Mga ginikanan kay palitan man pug gown, palitan man pug lipstick, mao nang ning samot. Mao na ikuan ana. Lain pa, na may mga cases dire nga na-possess tungod sa tato. Dili noon tanang naay tato ma-possess, pero na may mga cases gyud. Ordinaryo ra nga rose, petals. Mao rin nakaingon sa yang demonic possession tungod sa tato.
Natoy isa taga Cagayan na itato niya sa likod. Mo to nga ugwa niya gipa-laser, wa niya gipa-remove ang yang tato, di siya mahulian. No? Lain pa, mga kaso na mo kining abortion, magpa-abort og bata, kuyaw na. Grabe ang mga yawa nga mosod sa usa ka tawo nga nagpa-abort. Ang kaso na mo katulo nagpa-abort kasi klaseng laki, nagod si Jay Bana pero di man makontentos yang Bana mo bilangkad og laing laki, buntis man gipa-abort niya tong tulo. Hantod naposes siya, napalayas tuod sa deliverance ang yawa pero nagpabilin ang damage sa iyang utok. Naagi hapoy pagka-abnormal. No? Sunod, katong naay kining artificial contraceptive. Daghan kay mig mga kaso dire nga nayawaan sila kay tigtumar og pills, gagamit og ayude, implant, depo-provera, gapaligate, aglaki gapabasiktomy, withdrawal. So ang gitugot sa simbahan nga family planning kana ra gyung natural family planning. Bantayan sa couple sa magtiayon kanus fertile kanus dili. Moro na gialaw sa Ginoo. Kabubuton na sa Ginoo kay og dili pa na iya sa Ginoo nganong duna may mga panahon nga fertile ang bae, duna po'y mga panahon nga dili. So iya na sa Ginoo, balaod sa kinayahan kana may sundon. Mapugos man ang mga asawa uban kay abunawan man og martilyo sa bana og di mo hayang. Sige. Kinsa man day imong patilawon ang silingan, mga bugho man pod. So mao na nga magpills na laman. No mo nga abi ninyo daghan may mga kaso dire nayawaan tungod kini bitawng mga banang irresponsable, tunglo na siya. O kini pong mga asawa nga dominante, kanang maoy mo dominar sa pamilya, tunglo gyapon na. Isa sa mga kaso na mo, agbana masakiton, hupong ang tiyan. O hupong tiyan ang tiil, mansud og lakaw. Gideliverance na mo ang asawa, una kay mao may bagibian, unahon lamang tog ampo ning bagibian kay bugisngis kay jog baba aron mahilom ni atong ampuan. Wa jud mo react ang asawa. Pag deliverance na sa bana, diha pagkasuka-suka, diha pa nag-react ang asawa. So ang yawa di ay nga naghatag og sakit sa asawa o sa bana katong yawa ngang mingsod sa asawa. So ta may rason ato, dominante ang maong asawa. Unsay iyang gusto may matuman. So kung ang mga asawa na gani maoy mo barog nga haligi sa pamilya, giguba nimong planos Ginoo. Di na mao. Mao na nga bahalag mga suko mo. Ug ang sasama nga paagi, ang irresponsable pod nga bana, tunglo pod na. Nagtangag, nagtunglo. Nga, di ka mo, pinangga pa nimo ng imong manok kasi imong pamilya, ag imong manok, ipait-colt, ag imong mga anak, intaw, kag-ang na kayo mo, nagikaon, irresponsable ka nga pagkabana. No, kanang mga asawa nga, o mga bana nga, ug di padugon sa asawa, di mo palit og konsumo, irresponsable na. Na po yung mga asawa, ga-practice po pagkaburikat. Kaya dili po mo hayang sa bana, kung di taga-kwarta, ganong magpabayad man kang imo man ang bana. Mao nang mahitabo, adto na mo tak-ang sa silingan. Kaya imong silingan, walang kuskus balungos. No, muhayang lang bisag urasa, mo tuwa dito. Ngaw na nga, kinsa man ang sayop, kay wa nimo maklaro mamao pag-manage ang imong pamilya. No? Grabe gyud ang pamilya gyud giguba sa yawa gyud. Ginagmay ra na siya nga butang nagtuo tag wa nay gamit pero dako kay nag-impact ari sa atake yawa. Sunod. Dili ta angay mo apel aning mga kapunungan nga wa gi-approve sa simbahan. Mga devotion nga wa gi-approve sa simbahan. Mga milagro kuno nga wa gi-approve sa simbahan. Example ana kanang Our Lady of Mediatrix sa Lipa. Ang Batikan na mismo ning ingon, no supernatural in origin, dili na iya sa Ginoo. Mao na og ipadayon na nimo pag devotion ana, makasa ka. Mo na nga, na may mga kaso dire nga poses mag-ana-ana og purma o sa may purma nang nay kanang birhen sa Mediatrix si bagay nga ana. Sana siya klaro na kayo. Mo nakaingon kay na sila imahen sa Mediatrix sa silang bahay. Mo nakaskos yang demonic possession. Kanang mga seal of the living God ni Maria Divine Mercy. Angay na i-remove kay wa na gi-approve sa simbahan. Gi-approve na siya. No? Kanan siya, kanang usapan ng basta way approval sa simbahan, ayaw mo, anak. Nasunod, ayaw mo ka-appeal anang mga kapunungan o mga grupo nga gisudlag Santo Niño. Na may mga kapunungan nga, ang ilang leader, ning sood kuno si Santo Niño, si Mama Mary, anghel ning sood niya, naposes na sila. Kay dili mahitabo nga ang Ginoo o ang mga anghel o mga santos musod sa lawas sa tao.
Sumala sa Biblia, why laing possessing spirit, why laing espiritu nga mo possess sa lawas sa tao, ang mga yawa ra. No na nga, mga medium man na siya, mediumship, may term na, nga masudlag di Santo Niño, mautro pong tingog. Na dire lang, Darwin, nasudlan mamamiri ha. Our Lady of sa tong kuanang ning suod niya, Darwin, I am your mother. I am the Blessed Virgin Mary. I am not afraid of you. In English man kanahan. Darwin, nalipay ko. Gipili na ko ning babayhan na kay lunsay kayong iyang kasing-kasing. Gipili na pagsabwag sa maayong balita sa akong anak. Darwin, paminaw. Minaw, padre, padayon ma-prayer. Kaya ito, kung yawa ng soda na, Darwin, paminaw. Paminaw, Darwin. Maminaw pa doon, ako si Satanas. O, tanawara. Ning lutaw ang kamaturan. O, daghan kayo may mga cases ka nang gipangsudlag, Santo Niño, ayaw mo, anak. Naaga ni, ibutanta ka ng divine mercy nga kapunungan. Gi-approve man na sa simbahan. Pero kung ang inyong leader, mura na po si Sister Faustina, na po ikaw galingong version sa mensahes Ginoo, hawaan ang grupuha kay nakulto na. Dili na pwede. Nga, focus lang ka sa mensahe sa devotion. Ayaw ka focus sa inyong leader. Na-amaze man ka sa inyong leader kay makatagna naman sa imong mga makatagna naman sa imong mga sikreto. Manambaw naman ang imong leader. Sa ato pa, albularyo na siya nga may penetrate sa simbahan. Tanghan nga mga kapunungan ngayon anak maison contaminated sa yawa. Lain pa, kanang speaking in tongue. Ako, member ko, dili lang ko mo mention sa akong community. Unom ko katuig nga leader, chapter head ko. Ako'y head. Ako'y tig-handle ang mga tongue workshop, mga baptism of the Holy Spirit, mauna sa among community. Og nakasuway jud ko anang speaking in tongue nga dili jud makontrol mong dila gaan kay mong paminaw ni human na nakay gift of healing, nakay gift of vision. Iya na, prophecy. Ako nang experience tanan, ako nang i-share ninyo. Dahil pare ning badlong nako nga Brad, kana ra ba nga practices kay dili na iya sa Ginoo. Dili na iya sa simbahan, mga pagan practices na. Suko ko og dili pa ni iya sa Ginoo nganong gitugot man sa simbahan. Nga kining mga grupuha gadaman sa ngan sa simbahan, magrosaryo me, musimba me, makumpisal me, dili na iya sa Ginoo. Ito nang pare, kanang pagsimba, pagrosaryo, pagkumpisal, iya na sa Ginoo. Pero kana nga practices nga nagsulti kag laing pinulungan, dili na iya sa Ginoo. Nga naman lagi sa Biblia. Nga niya, diharag yung ko na kumbinser sa dihang nakasulod ko sa CFD. Kaya sa CFD, daghan magyog dokumento nga basihan, di ako nakarealize nga, kini di ay mga baptism of the Spirit sa mga renewal movement, dili na gikan sa Katoliko, gikan na sa grupo nga Pentecostal nga gi-adapt sa simbahan. Ang mga pare nga way kalibutan sa demonology, gitolerate ra na, ug ang mga exorcist ray nakarealize, maoy nakadiscover nga kana nga practices demonic. Ingani ha, dunay duha ka speaking in tongue nga gidawat sa simbahan. Duha ra ka klase. Nga kanang speaking in tongue, kanang word nga tongue, dila man na. Gikan sa Latin word nga lingua o kanang word nga lingua diha na develop ang word nga language. Sa ato pa pinulungan. Gasa sa pinulungan kay pinulungan masabot. Duha ra ka klaseng pinulungan ang gasa sa Espiritu Santo. Ibutang ta ako na ako'y gift of tongue. Hatagan ko gasa sa Espiritu Santo, bisag Bisaya ang akong giwali, ang tanang langyaw nga naminaw nako makasabot, kay ang ilang nadungog ang ilang pinulungan. Mao na higasa ni San Antonio de Padua ug San Vicente Ferrer. Ikaduha, ako misyonary ko sa usa ka kuan kintahay, sa usa ka nasod nga wa ko katuon sa ilang lengguwahe. Aron mawalin ako ang pulong sa Ginoo, hatagan ko sa Espiritu Santo og gasa sa lengguwahe nga makasulti ko sa ilang pinulungan nga wa nako eskwelahe instant. So mao na klase sa speaking in tongue. Kay diha day sa Biblia 1 Corinto kapitulo 14:22, ang pagsulti sa laing pinulungan alang lamang niadtong dili magtotoo. Sa ato pa day ang purpose day sa Espiritu Santo aron ma-convert ang mga wa pay pagtuo. Sa panahon sa mga apostoles, ang mga lahi o pinulungan, wa pa makailang Kristo. Mao nga tagaan sila sa Espiritu Santo gasa nga mawali ang pulong ni Kristo sa mga langyaw. Mao ni tuyo sa speaking in tongue. Karon, puro ta Katoliko, puro pagyud ta Bisaya. Unsa ako dire gasulti ko alalalalalalalala. Iya ka na sa Espiritu Santo? Matumba pa ng uban, magkapatni-pante pa gani. Kanang practice nga speaking in tongue, maoy dili iya.
Dili siya kulto. Wa ko moingog kulto ha. Kana siya nga practices, dili iya sa Ginoo. Sa ato pa kanang inyong pagsimba, pagrosaryo, ipadayo na kay Katolik man na. Moingon sila kanang Brad, misahan lagi pare, natural misahan kay di man mo kulto. Dili man mo excommunicated. So ang usa ka Katoliko nga wa ka gi-excommunicate sa simbahan, makadiman ka mangayo kag sakramento. Na kay authority nga mo practice mo express sa imong pagtuong Katoliko, pero dipiktuso lang. Nga naman kay naay mga practices sa Pentecostals nga gi-adapt sa simbahan. Anay tabo mga igsoon. So sa dihang naka-realize na ko nga iya din sa yawa, ahong giundangan ning biya ko sa maong grupo. Unsay nahitabo nako, gi-retaliate ko sa yawa. Nawa ang akong tingog sod sa 4 ka tuig. Mo to'y retaliation nako. Kaya naka-realize na ko nga demonic ni siya. Daghan kog naayo kanang pandungan maayo, sakit ng tiyan, dysmenorrhea. Hanaw di na. Mo na nga dito ning tubo ang akong garbo. Kuya usog ko, pilili ko sa Ginoo. Tara, spirit of pride mo na. Murabag ang imong kaugalingon na og di ka matagad, mura kag masakitan. Pride na siya. Mo to nga grabe nakapahimos man ko tong gahuma, mo to nga ang akong retaliation napagaw ko 4 ka tuig. Nabalik lang to pag-appeal nako sa exorcism and deliverance ministry kay naa may proper nga prayer unsaon na pag-renounce. So mao na nga kung ikaw sa imong pagkahinimbahon wa mautro imong batasan, sa imong pagka Dios nun kunuhay ning samot manong kagkamangtas posible kay depektoso ang imong spirituality. No, og dili nimo ma-renounce ni tanan nga hong giingon, mauni makaingon nga dili nimo ma-fulfill ang kabubuton sa Dios. Kay ang yawa nga ning kapyot sa imong kinabuhi, mao man ay mubira nimo nga di ka makalahos sa imong padulungan. Nga mo to nga atong sa likway, kaluoy Ginoo, naabot ko ani nga ministry, mao na nga naadyo ko'y kaisog mosulti ani tungod kay ako maning personal nga kasinatian. No? Mo to. Na karon lain naman mo tinan-awan. Kana wala pa na siya approval sa simbahan rad. No, wala na siya approval sa simbahan. Gani na ay mga isyu nga wala kuno sila magpa-under sa diocese, sa ilang diocese. Sa ato pa independent sila nga grupo. Independent na nga devotion. So ana dapita ang depekto, pero ang dunay katungod motubag ana ang ACODE sa Cebu, ang Archdiocese of Cebu, Office of kanang Deliverance and Exorcism. Sila'y atong patubagon ana kay ilahan ang jurisdiction dili na ato. So gihangyo mo nako pagtindog para sa atong prayer for protection, renouncement and consecration. So namoy mga habak, mga lana, mga singsing sa PBMA, mga librito nga gikan sa mga kulto o premasonre, member mag premasonre na may mga singsing i-surrender ninyo. Kaya kung dili niyo na i-surrender, maunay makaingon nga ang grasya ug panalangin sa Ginoo dili motuhop sa iyong kinabuhi. No, mosabat ta sa tanang pag-ampo. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Lord Jesus, I ask you to protect my family from sickness, from all harms, and from accidents. If any of us has been subjected to any curses, hexes, or spells, I declare these curses, hexes, or spells null and void. In the name of Jesus Christ, if any evil spirits have been sent against us, I decommission you in the name of Jesus Christ, and I send you to Jesus to deal with as you will. Then, Lord, I ask you to send your holy angels to guard and protect all of us. Amen. Dear Mama Mary, I humbly ask you to protect me, all those present now, and all those people in our lives whom we cherish, as well as all our possessions, from any form of harassment and retaliation from all evil spirits. As we do this ministry, cover us all with your mantle of love and protection, for you are our mother, and we are your children. Intercede for us to the Father, that all that we do and say
may redound to his good pleasure and glory. Amen. In the name of Jesus, I renounce all occult belief and practices, cult and rituals, charms and amulet. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all occult belief and practices, cult and rituals, charms and amulet. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all occult belief and practices, cult and rituals, charms and amulet. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. Amen. O heart of Jesus, fountain of every blessing, I adore you, I love you, and with a lively sorrow for my sins, I offer you this poor heart of mine. Make me humble, patient, pure, and wholly obedient to your will. Grant that I may live in you and for you. Protect me in the midst of danger. Comfort me in my afflictions. Give me health of body, assistance in my temporal needs, your blessing on all that I do, and the grace of a holy death. Amen. O most merciful Jesus, we consecrate ourselves today and always to your most sacred heart. Jesus, meek and humble of heart, make our hearts like unto yours. Amen. Immaculate Virgin Mary, Mother of God and Mother of the Church, we consecrate to you, who try to come ever closer to us, all of our being and all our love. We also consecrate to you our life, our works, our joys, and our sorrows. We entrust all that we have and all that we are to your care. Our Lady and Mother, teach us to go continually to Jesus, and if we fall, help us to come back to Him by confessing our sins in the sacraments of reconciliation, which give peace to the soul. Hold us always lovingly by your hand. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. So break sa ta, nya balik tag alauna para sa santos nga misa. Daghang salamat. O